The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 27:14. For the Lord loveth judgment, and forsaketh not his saints. They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off. Psalm 37:28. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name, thou art mine. Isaiah 43:1. Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. 2 Kings 6:16. Trust in the Lord and do good, so shalt thou dwell in the land, and verify thou shalt be fed. Psalm 37:3. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increases strength. Isaiah 40:29. Be of good courage, and he shall strengthen your heart, all ye that hope in the Lord. Psalm 31:24. I know both how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:12-13. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, atong susihon una ang tagsa-tagsa nato kakalag. Kung ikaw sa kamagtutuo kang Ginoong Jesucristo, susihay mo kaugalingon. Kung naa ka pa ba'y mga sala diya sa imong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini hinganlan o isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 recovery technique nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kalungasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will aron ka makahimo og desisyon nga labing manungdanon sa tibuok nimong kinabuhi. Decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Musa, human natubuhata kini andam na sa kita sa pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Musa sa hilom magampota. Let us pray. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita karon nga adlaw ug uban sa among maayong panglawas, lantip ang among pangisip, nagaginhawa pa kami gumikan lamang kini sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. Salamat o Dios. Ug nagaampo kami nga tultulan kami
patinawan kami klaro sa Espiritu Santo sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong nining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan naniano sa kita pagpadayon nining atong hilisgutan bahin sa the Doctrine of Divine Guidance. Taon-taon na yun nato ning giduputan og karon atong ipadayon kini ato namang gibiyaan katong bahin nitong mga sequence of events sa mga prophetical events nga mahitabo. Okay? Ug ato kining ipadayon kay kini may kalabutan man sa nining atong main topic, the Doctrine of Divine Guidance, ug nahimo kining subtopic kay naghisgot man kita bahin ining atong panahon nga diin kita kinabuhi, panahon sa simbahan, the church age nga ginganlan usab kini og mystery age o age of equal privileges and equal opportunities, o panahon kini sa apostasya, the age of apostasy. Busa ato na maghisgutan kining bahin sa apostasy, mo ni kina grabihang panahon din ng mga kadaghanan sa mga tawhan pahilayo nagyus kamaturan. Mao may buti masabot sa apostasya. Apo, departing from. Stasia is standing. So tapuon ni mo na standing away from the truth. Wala kamaturan kasagaran sa mga katawan karon. Kay ngano usa ka hinungdan nga lain silang mga pasiuna. They have wrong priorities in life. Ang mga kahilayan, mga kalibutanon, mga satanic na gyud ang ilang ipang dawat. Okay? Gumikan sa human viewpoint nga mo man kanang patakaran ni Satanas, the arch enemy of God, nga mo'y nagadumala ning kalibutan. O giniya kita siyang teritoryo. Busa ang Dios nagamando kanatong mga anak niya nga you should arm yourselves ug unsa imong angay nga mangandam sa imong kaugalingon mao ang pulong sa Dios, kay mao man kini ang sword of the Holy Spirit. O gato na kanang nasabtan musa, this is the age of apostasy. Ayaw na katinga nga mga katawhan karon na imong dapiton kinta og tambong og Bible study, bisag unsang classes Bible study, no, nga diin gitudlo gyud ang kamatuoran pinagi sa mga pastor nga may gasa sa pagtudlo, the gift of teaching. Apan kung imo nang dapiton kini mga katawhan, mga bisan mismo mga magtutuo, moingon man sila, wa ko'y panahon na kay lahi ang ilang mga pasiuna sa ako nang ginaingon. And besides, di sila kadawat sa mga pagtulunan nga sama ni atong giduputan sa pagtuki, kay gumikan kay nagaali sa ilang panumduman o sa ilang kalag nga mao ang unsa. They cannot get rid of their of their flaws, ilang mga kasaypanan, mga kaluyahon, ilang mga wrong priorities, ang ilang ginganlan og preconceived notions, o mao na nga di na sila buot usbon pa ang ilang kanang panabot o pagpananaw sa kinabuhi. Mao bitaw nang grabe kaya nang ilang barugan nga unsay ilang hingmatan mo po ilang pagkamatyan. I was born this way, I have to die this way. Na sa man na mo man ingon og it's a matter of choice. Ila mang pinili o ila nang kinabubuton. Okay? So atong duputan, atong ipadayon to, atong gibiyaan bahin sa mga punto sa doktrina
labot sa age of apostasy. Okay? So ato nang gihisgutan. Last time, kining ginganlan og tribulation period. Kining tribulation period tuod, mao ni panahon nga mubanos dayon human sakgaw na ang simbahan. Once the church is raptured, okay, matud pa sa 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. 1 Thessalonians 4:16-17. Bahin ka na sa rapture. Human ka na may tabo. Ang rapture, by the way, it occurs in just a wink of an eye. Sa unsa ka paspas gyud yana. Gani describe ka na 1/60th of a second. Kalit. Ingon nimo sa duha nimo katudlo nga mo click. Grabe pa kapaspas niya na. So mao kana ang rapture. And then human kita sakgawa. Okay? Gikuha na kita sa atong Ginoo. Then mubanos dayon ang ginganlan og the tribulation period. Mao ni ginganlan og panahon sa kasakitan. Okay? Og it's going to be a time of unprecedented lawlessness. Mao nay kinagrabihang panahon uban sa kinagrabihang mga tao, the worst kind of people, mga vile sa pa. So mga obnoxious all these people ana diha sa tribulation period on the face of the earth that had ever lived. Grabe pa ni sa bisag unsang panahon sa kasaysayas tao. Mo na kinigrabihan. So mo kanay the worst possible time with unprecedented lawlessness. Ang Antichrist nga magalingkod dito sa Jerusalem, magpatuo nga Diyos kuno siya, claiming to be God. O mamugos ni siya, he demands nga siya pagasimbahon under the penalty of death. Daghang mga tao nga pagalungguan sila mga We have seen this from Revelation chapter 20. Kadtong pamutlag liog, mao kadto sila'y nagasaksi alang kang Kristo. They had witnessed for Jesus Christ. And it's going to be a time of unprecedented lawlessness. Ug maoy kinagrabihan, kinangilarang panahon this earth has ever seen. Now, mutan ako nimo, naapa ba ang simbahan ning tungura? Wala na. Wa na kay so magtuto. Tuwa na ka sa unsa. Gikuha na ka sa atong Ginoo. Kitang mga magtutuo gikuha na. What a joy, indescribable joy that could be. O sa dihang ang tribulation period, Daniel 70th week, musugod kini with all the unbelievers lang. Mga dili magtutuo lang ang musugod niini. And when the millennium starts, unsa man ang millennium, human sa tribulation period, mubanos pod ang millennium, 1,000 literal years of our Lord Jesus Christ reign din sa kalibutan. So when the millennium starts, mao kini ang 1,000 tuig nga pagdumala ni Ginoong Kristo. Kini musugod with all believers lang. Believers na pod. Dito sa tribulation period, mga unbelievers. Karon ang millennium musugod with all believers lang. Sanglit sa higayon sa ikaduhang pagbalik
the second coming ni Ginoong Kristo, all unbelievers, ang mga dili magtutuo, itambog naman kini sila sa torments, dito sa kasakitan. Ug ang laing nga ni mao ang pagbautismo pinagi kalayo, baptism of fire. Kung naa ka na mabasa sa Mateo 3:11. Mao kini ang pagbuwag sa good fish nga mao gi tandi ni mga magtutuo gikan sa bad fish, mga dili magtutuo. Sumapa diha sa katapusang bahin sa Mateo 13 versikulo 47 ngadto sa 50. Now, it's gonna be a separation of the sheep from the goat. Kanang gilain na ang mga karniro gikan sa mga kanding. The sheep, karniro, mga believers. The goats, mga kanding, mga unbelievers. So, there's going to be a sharp line of demarcation nga gihulagway diha sa Ezekiel kapitulo 20 as causing the sheep, the shepherd ba si Ginoong Kristo, the omniscient nga maghuhukom, omniscient judge, is going to cause the sheep, ang kaliwatan sa tao, to pass on to the rod. Verse 37, the rod there, nagahisgot or a reference to the shepherd, to the shepherd's pot hook, o sa dihang ang magbalantay sa karniro see something that does not belong sa iyang panon, flock, he puts that pot hook around their neck. Kana bang ni murag kurbanda ba nga, murag kanang baston, okay, pot hook. So he puts that pot hook around their neck and pulls them out of that flock. The goat is going to consign them to the torments. Now, it is the omniscient, righteous judge. Ug wa gyoy makahingok inunta. Wa I think that's the only Visayan we can use. Wa gyoy makahingok sa pagsuod. Nothing is gonna sneak in by. No unbeliever is going to sneak ngadto sa millennial reign ni Ginoong Kristo. Wala. And so he says here, and then shall that wicked one be unveiled, in verse 8. So, balikon ta. The wicked one, ang wicked one dinhi, is a reference to kinsa? Kinsa man? The Antichrist. Okay? Og siya, igapadayag na, is gonna be unveiled human sa rapture of the church. Abi nimo, human, after God the Holy Spirit is taken out in His restraining ministry, okay, ang kanus kini siya kuhaon. He is taken out at the time of the rapture of the church. That is, when the Antichrist igapadayag na. Now we know the system out of which the Antichrist comes. Now, okay, din nilang una natuhununga sa paghisgot ni ini, apan magpadayon kita sa pagtuki sa ubang pagtulunan, bahin sa rapture, ato ragod ning hinayan usab ning bahin sa rapture, kay daghan pa sa atong mga kaigsuon ng mga magtutuo nga o pag yun malamdagi o mapatinaw bahin sa sunod nga dakong tulumanon sa Dios sa kasaysayan sa kalibutan, di next prophetical event nga maong pagsakaw, rapture sa English. So, ato silbing review man kini, paglabas na pud sa atong panumduman. Ato karong tunan kining doktrinaha aron sa paglamdag ug dugang pagpatin-aw sa atong mga igsoong Kristohanon nining labing gipaabot, yung most
expected and anticipated nga hitabo sa mga magtutuo nga maong pagsakgaw, otherwise called the resurrection of believers, nga mao ang simbahan. Ikaw magtutuo, ikaw simbahan. Ako, kita mga magtutuo kang Ginoong Jesucristo, mao kita ang simbahan. Kini pagkasagawon, ang sakgaw, rapture. Okay? Now, kining mao nga kulbahinam nga hitabo sa kasaysayas kalibutan, mahitabo lamang sa dihang makumplito na ang pagporma sa lawas ni Kristo din sa kalibutan. Meaning, kung ang gidaghanos mga magtutuo, makaabot na sa gikinahanglang gidaghanon nga mao'y magakumplitos, gitukod o giporma nga lawas ni Kristo, the body of Christ, din sa yuta. Okay? Diha sa kalit lang, mas paspas palagi sa pamilok sa atong mata, may tabo kining hitabo. Now, okay, ato manggi bat-bat kaganiha ang unsay nakasulat diya sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto 17. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Now, paminaw pagayon ini, karon malamdagan kag dugang. Kining pagsakgaw sa tanang mga magtutuo. This is true to all believers only throughout the whole world. Sa tibok kalibutan, kini may tabo. Okay? So, tuway mo mga isuong magtutuo dito sa kanang Thailand, dito sa Asia, dito sa Hapon, excuse me, uguban pa mga lugar. Kini sila apil nga ng pagkahitabo nga pagsakgaw. Okay. Okay, kuhaon o saggaw naman tang tanang mga magtutuo gikan ning kalibutana. Di man mo ingon ang Dios og nahala na human ako sa tao og niining kalibutana. Sige, hukman na lang nato kining tanang mga di magtutuo nga nahibili din sa kalibutan. Di mo ingon ang Diyos niya na. You see, the interesting thing sa gamhanan nga Diyos, human ni ining hitabo, ngayon lang pagsakgaw, o ang pagsugod sa, unsa mo sunod sa pagsakgaw? 7 ka tuig nga gitawag og tribulation period. Okay? Ang panahon sa kasaysayan sa tao nga kanang panahon mo'y kinagrabihan, kinagubutan, kinapaitan nga panahon sa tibuok kasaysayan sa tao. The worst period of mankind's history nga gitawag kinis binisaya og panahon sa kasakitan, tribulation period. Human gyud sa rapture, and the beginning nining 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, tribulation period. Ang Dios mupadala dinis yuta og mga Hudiyo nga mga saksi, Jewish witnesses, sa gidaganon nga usa ka gatos og kapatag 4,000, 144,000 Jewish witnesses. Aron kini sila musangyaw mo evangelize sa kalibutan og unya iyang ipadala sa Dios pagyod ang duha ka di katuuhan apan gamhanang mga saksi aron sa pag-evangelize sa kalibutan. Habi nimo sa dili pa manaog si Ginoong Jesucristo din hiniining kalibutan og magapundo og magahuwat sa tanang mga magtutuo diha sa panganod. Mo kini ang pagsakgaw, rapture. Sa di pa kini mahitabo, anay dako kayo nga pangbiya sa pagtuo, falling away
sa mga katawhan. There's a great falling from the faith. Apan human sa may tabo nga pagsakgaw after the rapture, kunya bubanos dayon ang 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, na ay dako nga evangelistic crusade nga may tabo din hinining atong planeta. Okay? Diha sa pinadayag Kapitulo 11, versikulo 3, ang balaang kasulatan nagakanayon, ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagabisti og sako, ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sod sa 1,260 ug kalim-an kada 1,260 days. Karon, kining duha ka mga saksi, dili kini sila mga simbolo lang sa balaod o sa mga propeta. Wa ni sila magarepresentar sa daan o sa bag-ong tugon. Kining maong duha ka saksi, the two witnesses, tinuod yung mga tao, actual people. Musulti kini sila ug mohimo mga milagro. Ug ang tibuok kalibutan mahibaw nini. Kini sila ang starring yun sa mga balita, matagabi isod sa maong gidugayon nilang pagsangyaw. Kasagaran sa mga katawhan, maingon og wa man mi kailag kinsa ning duha ka mga saksi. Ako nagatuo base sa balang kasulatan nga kining maong duha ka mga saksi, mao ni sila si Moises ug si Elias nga gipabalik nga sa kalibutan. Now, himatik di kini. Na ay mahitabo nga dako pag-ayong revival. O ingnon ta pagpukaw nga espirituhanon nga mahitabo din sa kalibutan nga pinanguluhan nitong usa ka gatos o kapatag upat ka mga Hudiyong evangelista, 144,000 Jewish evangelist. Ug ang starring gyud nga mga magwawali, ang star preachers, mao ni sila si Moises ug si Elias nga lagi gipabalik din sa yuta. Nakuha ba nimo ang hulagway ni? Okay. Nagatuo kita nga tinuod ni sanglit kining duha ka mga saksi nagkatukma. Kadaghanan niya ng mga hitabo atol sa kinabuhi nila ni Moises ug Elias sa dinhi pa kini sila sa yuta. Kaya binimo, mao kini ang nahitabo. Pananglitan, kadto si Malakyas nga propeta, Malakay, mihimo og panagna, he predicted nga si Elias moabot pag-una sa di pa mubalik si Jesus aron sa pag-andam sa daan. Diha sa Malakyas, Kapitulo 4, kini nagkanayon og, Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Now, ang pulong sa Dios nagkanayon nga sa di pa mobalik ang atong Ginoong Jesucristo sa ikaduhang higayon, the second time, kinis Elias mobalik. Og dayang na lang nga mukalifikar kini nga mobalik kini siya sa di pa moabot ang panahon sa kasakitan nga usa sa mga saksi, ug ang pagbalik ni Jesus kana may tabo sa hinapos nga bahin sa tribulation, ang iyang ikaduhang pagbalik, second coming. Og niya pa, si Elias wa gyud tinuod mamatay, di ba? Kaya nga naman, tungod kay si Elias gipasaka man lang dito sa langit. Ingon ang duha ka mga saksi ipasaka man dito sa langit. Nibaw ka ba ana? Kay kini kung duha ka mga saksi na nag-iya og susamang gahom
sa pagpugong sa uwan, pareho sa gihimo ni Elias dito sa daang pagisaan in the Old Testament. Nahinumdum ka nga siya miingon nga dili mo wan sud sa 3 o 2 ka tuig gawas sa akong paglihok. Ug mao kani buhaton ni duha ka mga saksi. Og si Elias misangpit nga ihug ang kalayo gikas langit. Wa ka ba kay bawo nga siya ray propitas daang pagisaad nga magkapada og kayo gikas langit? Ug karon dito sa tribulation period, kini sila musangpit sa pagpadag kalayo gikas langit. Ug ang Biblia nagasulti nga mahitabo man gyud kini. Ug mulungtad kini sud sa 3 ka tuig ug 6 ka buwan. Ug makanay gidugayon sa mahitabong huwaw, drought ba? Huwaw atol sa panahon ni Elias dinhi sa yuta. So, I believe nga ang unang saksi mo si Elias, ang propeta sa daang pakigisaad. O ang ikaduhang saksi, nagtuopod ko nga mao si Moises. Now, natay pipila ka kaligunan nga makatuo tanini. Si Moises o si Elias, mitunga na kini sila sa usa ka higayon. Sukad pa sa ilang pagbiya ng kalibutana. Sa kasaysayan o story of the Transfiguration, nahinumdum ka nga, kini sila si Moises ug si Elias dinhay pakigkukabildo uban sa itong Ginoong Jesucristo. Kung ang ilang gikukabilduhan may tungod sa kamatayon ni Jesus nga umaabot. Sumaw to higayon nga nagkahiusa to sila dito bungtod sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Ug busa, ni naikatinga ang ilang pagbalik pag-usab, di ba? Ug ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipreservar sa lawas ni Moises sa tuyo nga pabangunon kini. Ang mga lawas sa mga saksi pabangunon usab. Ug busa, nagtuo kita nga ang duha ka mga saksi dinhi mao sila si Moises o si Elias. Okay? Sabi nimo, kung may numduman ko ining bahina, murag malimbaw akong balihibo. Ang labing inila nga propeta nga nabuhi, ang labing inila nga maghahatag sa balaod nga nabuhi, silang duha in tandem din sa yuta. Kinsa nagawali, bahin o paghukom ngadto sa nangalaglag nga katawhan ng kalibutana. Ug kauban ni nila mao ang dili katuohang mga Hudiyong saksi. Kinsa mipanaw sa tibuok kalibutan da ang maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Now, dihay nag-ingon nga didto sa tribulation period, pulos ngit-ngit didto. Ingon man ngiob o madulom o guway kahayag. Paminaw, si Moises o si Elias uban sa 144,000 nga mga saksi o mga ebangelista, kadto lamang sila ang nagadas kahayag o kadamnag. Taliwas kangit-ngit nitong higayuna, ang gamhanang Diyos mupada sa iyang mga saksi. Karon, samtang niya din sa yuta kining maong mga saksi, kini sila mohimog mga panagna, prophecies. Paminawa pag-usab sa gisultis pinadaya kapitulo 11 diha sa versikulo 3. I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth, panaptong sako. Ang Biblia nagkanayon nga kining duha ka mga saksi magasulob ingon nga nagpangutan. Mura bag mourners sa in English.
Ug unya sud tulo og tunga ka tuig, 3.5 years. Magwali kini sila bahin og paghukom. Dili uban og kalipay, kundi ubag kasubo. Not gleefully but sadly. Musangyaw sila inubanan og kasubo og mga luha. Sila musulti ngadto sa mga katawhan dinhi sa kalibutan og kung nagtuo kamo nga kanang nang nagpanghitabo ninyo dili maayo, matngoni ninyo kini. Kung dili kamo maghinulsol, musamot pagyud kana. Ano ilang isulti? Ang mga saksi magasulob og panapton nga sako, sackcloth. Motindog kini sila taliwas publiko nga mga dapit ug mohugyaw kini sila ngadto sa mga katawas kalimutan og maarang dawata ninyo ang inyong Mesiyas. Dawata maarang ang inyong manluluwas. Ang paghukom moabot nga kaninyo kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag kamo. Og dayag na lang, ang Biblia nagasulti kanato nga dinha sila talagsaong gahom, mga dili kasagaran, ug kadto mo'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Unsa man nimo pagkaibaw nga kining duha ka tawo mga cook lang nga nanggitindog sa suok o nagwali sama sa mga tao nga usahay imo makita karong panahon na. Boy, no? Ang ilang naangkon nga gahom, ana agi hulagway para sa atong kasayuran o atong mabasa kini sa Kapitulo 11. Paminaw nini pagayo. And I will give power to my 2 witnesses and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna sud sa 3 o tunga ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo ug magahimo kini sila sa pagbuhat, makahimo kini sila sa pagbuhat og mga butang nga wa pay tawo ang nakasaksi niini, sukad, masukad. Ang ilang pagwali nagdaha og talagsaong gahom. Abi nimo, ako ning isulti ni ingon nga magwawali. Way tao nga buot mo wali bahig paghukom. Way taong buot mo wali bahig impierno. Ug way taong ganahan mosulti ngadto sa mga tawan nga kun dili ni sila maginulsol, antog yun ni siguro sila mudangat sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Apan, ato ragun unang i-parking kini pangutanahas makadiyot. Panalitan, o tinuod yun eh. Abe? Unya, kung nun sa gisulti sa Biblia, tinuod yun. Nga kung natong isalikway si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, wa nagyoy laing paagi. There's no other way. Nga si Jesus mo ray bugtong dalan, bugtong kamatuoran, ug kinabuhi, ug way makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kaniya. Juan 14:6. Ug ato ning ipadayon ugma kay mura maging lapas na puta atong isgutan pa ang dugang pang mga puntos din eh. Magampo ta. Amahan namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni imong paglamdag ka namong dugang sa imong kamaturan. Salamat sa imong pag-uban ka namo, pinagi sa paggahom Espiritu Santo ka namo. Ilikay kami sa mga kabilingan sa among pagbubuwag. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.